Maayong adlaw mga kabisaya, ani ana sa takaron sa atong vlog nga namista ta kay lagi wala gi sudan sa balay. Wala sudan lagi mo na nga niarita na tagay pa jud. Okay ra basta ginagmay lang pero malabanan ron inom jud. Okay, limit hadlok sila sa motor kung makainom ko kay basin dangog ra ba. Ay gawan-uwan ra ba diri mga kabisaya daghang mga kauban ako diri nga nangaon pa do o daghan ni sila nya karon kay nag-uwan naman mga kabisaya problema na ni. Unya karon guys kay muli naman ta nya gauwan pa jud ako kuyawan ani duha ka buka kong angkas nya lapo kayo aw wala yung may mo ani matug tas daplin pero hubok nya driver hubok ang motor sa ni hubok puro ni hubok ang motor ang driver ang pasahero puro hubog hinahinay lang okay na dali guys wanang putero hubog na sa driver hinahinay lang wala po dito yung ay kwarta bahala mabasa dami basta mawasan tayo nag-abot man nga upog matali ang ako mga kauban dito driver cafe mga upog kayo kalipay ma'am sa tayo doon ako uy ano nga amang mo diri nga upog yan ano kumpiyansa mara ba yung hadlo kaning nani kay lapok di ba na problema ang lapok mo sa patas ra kuya ni lapok kung bahada kay maglisod tagtukod kira bahala ko one basta ano ni enter okay garot yati man mo sige kung sayo di mo mutanaw bi usat ako sa bangko siya ro di lang gyapon mo mutanaw bi siya ro di lang gyapon mo mutanaw ni sakan ko sa bangko di mo mutanaw